paminaw sa kuha. Dili na mao ang Ginoo. Walay nakakita sa Ginoo igsoon. Kabulo ka kinsa na siya ang inyong ginapicture nga inyong ginasimba. Artista na. O kaniya ako igsoon nga musulti. Kabaho na igsoon si Robert Powell. Artista na siya igsoon. Tao na siya nga iyang gina-acting igsoon. Ang naadiri sa Biblia, gina-acting niya sa TV igsoon kung unsang part ni Jesus dere. Siya mismo niingon. Siya mismo niingon igsoon nga ayaw ko ninyo simbahe. Kay dili ako si Jesus. Niingon si Robert na nakita na ko ang akong mga larawan na sa akong mga palibot. Simbahan ninyo ang Ginoo kay siya ang tinuod sa Ginoo nga mo nagbuhat sa langit ug yuta. Mismo karon igsoon niingon si Robert nga ayaw siya simbaha. Pero unsay nahitabo karon? Sukat na palabas siya. Sukat ni acting siya igsoon. Gihimo na hinong ribulto sa mga tao karon. Gihimo na hinong Diyos-Diyosan igsoon. Igsoon ang atong Ginoo dili baligya. Pero makita ninyo, oy palit na mo Birigson, dili baligya ang Ginoo igsoon. Dili siya paliton igsoon. Dili siya ribulto igsoon. Kay kani binuhat lang sa bato, binuhat sa kahoy. Ug dili ganahan ang Ginoo nga magasimbata. Lain Dios kaya nga atong Dios igsoon si Luso. Ingon pa ang pulong igsoon sa Psalm 115 verse 4 to 8. Apan ang ilang mga Diyos-Diyos binuhat lang sa tawo, gikan sa plata o bulawan. May mga baba kini apan dili makasulti. Hallelujah! May mga dalunggan apan dili makadungog. May mga ilong apan dili makasimhot. May mga kamot apan dili makakupot. May mga tiil apan dili makalakaw dili ganit makatindog. Ang kanang nagahimo og misalig niini mga Diyos-Diyos, may sama usab kanila nga walay pulos. Ang pulong nga mismo nag-ingon igsoon. Ang pulong mismo nga nag-ingon sa Ginoo igsoon nga ang ilang mga mata kanang mga ribulto ha, dili nakakita sa imong ginaagian, dili nakakita sa imong igsoon na dalunggan pero wala nakadungog sa imong ginampo, nanay kamot pero dili na makagunet sa imong igsoon, nay baba pero di ka istorya sa imo. Kung itapat nimo ang ribulto kang imong kinabuhi, mas naa pa kinabuhi. At gan igsoon, basaha ang pulong sa Ginoo kay mao ni ang kamatuoran, mao ni ang maghatag kanimong kagawasan. Kanang mga ribulto ha, duna na mga demonyo nga mao'y nagagubat sa imong kinabuhi. Patingala ka nganong gubot ang imong kinabuhi, gubot ang imong pamilya igsoon. Mao na kamatuoran igsoon. Atong buhian ang pagsimba Diyos-Diyos, di kalagot-gutan sa Ginoo. Suko ang Ginoo sa pagsimba sa mga ribulto igsoon. Igsoon. Dili si Mary ang makaluwas ninyo. Dili ang pagnubina igsoon. Igsoon again. Wala ko niwali diri igsoon. Wala ko niwali para nauton ang relihiyon. Wa ko nang hilabot ang relihiyon. Nang hilabot ko karon sa inyong mga kalag. Kay dili ko gusto igsoon nga ma-imperno mo igsoon. Kung igsoon, nagahisgot ang karong relasyon diha sa Ginoo igsoon. Unta ko nato nang i-break ang pagka-relihiyoso igsoon. Bahalag mga songo ko sa kuha. Bahalag ipapriso ko ninyo. Basta ayo ba igsoon? Kaysa igsoon ako ang madubag na ng imperno mo. Tungkol kay mali ang inyong Ginoo ang ginasimba. Ang Ginoo mo'y nagbuhat sa langit sa yuta. Espiritu ang Ginoo. And where the Spirit of the Lord, there is freedom. Dunay kagawasan karon sa dunay kagawasan diha sa Ginoo igsoon. Aniha ko kasing kahilak gahapon giingnan ko sa Ginoo maiwalin ni igsoon ug karon. Salamat sa Holy Spirit wala ako ituhandog karon sa pagsangyaw sa kamatuoran. Mga igsoon, mumatata. Ingnan ka nga basaha ang pulong sa Ginoo. Basaha ang pulong sa Ginoo igsoon. Igsoon isabog ko sa relihiyoso sa una. Pero mao dito ang pag-agi sa pagdaog-daog sa yawa sa kuha. Ba't aniya ako gawas nun? Aniya ako malipayon? Aniya ako na sinati na ko ang bugma kalipay diha sa Ginoo. Giluwas ko niya igsoon. Kasi mabog Diyos sa una. Pero grabe igsoon ang pagkabuso sa yawa sa kuha. Ipatay niya akong mama. Grabe na hitapos akong kinabuhi. Salamat sa Ginoo kay iya akong giluwas. Man pa ang pulong igsoon dere sa Exodus igsoon. Niingon siya dere sa Exodus 20. Hallelujah. Oh yes Lord, yes Lord. Yes, gamit ako pa ang istorya ng pulong Lord. Niingon pa ang Exodus 23. Ayaw ka mo pagsimba og lain Diyos, duwas ka na ako. Ayaw ka mo paghimbang mga Diyos sa dagway. Sa bisan unsa nga na sa langit o sa yuta o sa tubig. Ayaw kayo din yung kinayalagaraw simbahe. Kaya ako ang Ginoo nga inyong Diyos apuguan. Dili ako gusto nga may lain ka mong simbahon. Silutan ko ang mga nakasala ka na ko apilang ilang mga kaliwat hangtod sa katuloy o pat ng generasyon nga adtong mga nagasaligway ka na ko. Mga igsoon, dili jud na pwede mo simba sa ribulto. Imperno jud ang atong padulngan. Apan mga igsoon, paminaw sa kuha. Kung moingon ka nga simpulo lang man eh. Kung moingon ka nga wa may kasimba, ayaw pamakak. Kay ang kabalo ka igsoon, sinahitabo karon. Nganong ginaludhan, nganong ginahilakan, nganong ginakadilaan, nganong igsoon. Igsoon, dili pwede ginapakaon. Mga igsoon, kinahanglan tong mata sa kamaturan. Siluso kaayo ang Ginoo. Ug tungod anang
magsimbang Diyos. Kita lisod kami maminahon sa Ginoo pag-ampo. Tungod nagbuhat ang sarili natong Ginoo mga igsoon. Ang Ginoo nato igsoon. Mao ang espiritu. Kanang mga litrato nga nagapurmag Jesus, mao na siyang artista nga si Robert Powell. Dili na ang Ginoo, walay nakakita sa Ginoo. Again, wala ko niwali para dauton ka. Wala ko niwali para dauton imong relihiyon. Kung nang maghilabot mo karon sa inyong kalag, kay dili ko masugot nga ang yawa mo daog-daog sa tuwa. Dili ko masugot nga ang Pilipinas igsoon. Ilaglag sa Ginoo. Nagapray ko igsoon nga ang Pilipinas lingkuran sa Ginoo. Ang Pilipinas iyas sa Ginoo. Kapaligsoon, salamat Holy Spirit. Salamat kayo, Lord! Salamat na rin kaning medyoha, Ginoo! I pray ang kagawasan in the name of Jesus! Amen! Amen!